Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, mauni Christmas tree sa simbahan sa lungsod sa Matalom. Okay. Unsa di ay naa sa Pasko. Nganong ato mang i-celebrate ang Pasko diri sa atong lungsod. Ang Pasko maoy pagkatao sa atong Ginoo, maoy mao ni ang panahon sa panaghinatagay sa matag pamilya ug mga regalo, panagpundok sa matag pamilya diri sa atong lungsod. Okay, unsa may meaning, unsa may angay pa nga tinuray nga Pasko sa lungsod sa Matalom. Okay, siguro ang Pasko mao nay ang panaghiusa sa katawhan sa lungsod sa Matalom, kung diin nagkawatak-watak kini, walay teamwork sa upan kay bahin sa kuan nga side sa politika, mao ni nga nagkabingkil-bingkil ang pagtuo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Siguro panahon na sa panaghiusa sa pag-teamwork o pagtinabangay, kay ang matag tao diri sa lungsod sa Matalom medyo di tanan pero walay teamwork kan. Siguro panahon na ang panagiusa sa usa ka tumong alang sa kayuhan sa lungsod sa Matalom. Once again, mayong Pasko og mga bagong tuig kaninyo Matalom.